karon diri sa Cagayan de Oro City, ang atong mga isolation town diri nga mga facility medyo nagkapuno na. Patay na. Nasa linya karon sa telepono mga kagahi. Sa linya lang. Sa linya lang sa telepono kay ako tanang ipa-zoom kay guwapa ra ba kay ni Simba. Pero bro hinay daw ang signal. Makaw ba na to kay Ngano man ang akong naa ko diri di inyo i-zoom, inyo lang i-phone pass. mao gyud mao delikado kay makita si mong bangas, delikado. Kay balo ba nga more than 50% na ang pagtaas sa kaso sa COVID dinhi sa Cagayan de Oro. Makaw ba nato mismo si Ma'am Rysel Bernadette Discallar, ang hepe mismo sa CDO City Isolation Unit sa linya sa telepono. Good morning, Rysel. Good morning, Rysel. Ma'am Rice? Inyo mas ko naghihadlok. Good morning. Ha? I-check daw, i-check. Ha? I-check. I-check. Ay, iduot kay so si Imya, di ka ba lumuduot? Hello ma'am, good morning. Rysel, good morning. Hello? Ay, tara. Good morning. Good morning, Rysel. Good morning. Hello, hi. Buntag, Sir Bird and Sir Art. Ano? Buntag, Cagayan de Oro. Mura lang mag-delete taga isolation unit sa positibo. Sa energy, no? Sa energy. Rysel, good morning nimo kanang time sa ang ato mga isolation units sa Cagayan de Oro medyo naana siya sa delikado nga level, daghan na kayo inyo napasulod? Well, I have to be very honest, no? At the start of 2021, medyo nag-adjust ka. Initially, we have 35 city isolation units and temporary treatment. Ang temporary treatment and monitoring facilities sa atong syudad. But on the first quarter of 2021, nakita nato ang trend na medyo ni baba, and we are also preparing for the new normal. So some of the isolation facilities atong temporarily closed, no? Kay ingon ana kadaghan pud ang atong kaso nga giatubang. But the quarter of 2021 up until the present, medyo makulat gyud ta, no, nga ni taas atong kaso, and we are talking of surge, dili lang basta-basta nga pagtaas, because na-witness ni nato for the past 2 weeks nga dili tiaw ay 90 ka kaso sa positive, COVID positive in a day, 58, 60, padayon siya nagataas. Dahil yesterday, nasa among listahan, we have 60 plus positive cases, 28 na sa atong community, na sa atong home quarantine. So, Rysel, Yes. mga unsa ba ang maximum capacity sa ato mga isolation units in total? Sa pagkakaroon ng atong isolation facilities, total siya, mukabot siya sa 775 bed capacity. Sa atong panawagan ani sa mga tao, ayaw intaw nyo hulata nga mapuno ang isolation units, no? Yes, exactly. In fact, ga-expand ta, nagbalik og reactivate ang uban nato nga facility nga sa una ang ato siyang temporary close, karon gibalik og abri, no, by to accommodate the rising cases, no. Apil na dira ang kaning atong NMMC Serid na located in San Simon, na napud dira na tay mga 20 plus positive cases from the city nga atong gisulod dira sa atong NMMC Serid. And to be very frank gyud, no, and honest gid kaayo, kapoy na gyud ang atong mga frontliners. Hoy, So, mga yes, kagahi, gikapoy na gyud sila in town sa inyo kagahi ulo. Tepa, Rysel, tepa, can you just explain to us unsaon ang kanang proseso? Kanang una, sa diyang matiktikan ka, madetect nga ang usa ka tawo positive, no? Automatically dalaon diretso sa isolation unit uban sa katong iyahang mga nakauban o nga posible, no, with a greater probability nga natakdan pud kini sila. naatay gitawag nga profile. So, mugawas nga ikaw positibo ka sa imong RT-PCR result sa COVID, positibo ka sa COVID, i-profile ka, no? So, kuhaan kag mga details sa atong contact tracer kung kinsa to imong mga nahimamat for the past 5 years. Kaya ikaw,
isunod dayon ka namo sa atong temporary treatment monitoring facility. Kaya sa sunod sa Oro, gitunga man ni nato ang atong mga isolation facility units, no? Na atay gitawag nga regular city isolation units, mao ni ang cater sa katong mga close contact and suspect cases na Oo. temporary treatment and monitoring facility. Mm. Mao ni cater sa katong confirmed COVID-19 positive clients. So, unahon, ang atong goal yun is unahon nato upuha ang positibo nga client. Atong isulod atong temporary treatment and monitoring facility. Or, kung tanaw nato based on assessment, dili siya mo qualify sa atong temporary treatment and monitoring facility kay sa pagkakaroon ato kung gakakita sa atong trend nga ang mga positive kasagara dili na pareho before nga medyo asymptomatic na ay mag-expand sa atong mga kaso karon nga naagyo di pambati. Na sila yung mga simptomas, no? Naanay mga symptoms. So, Tapos, some of them, Rysel, pag nana sila sa isolation units, unsa may kinahimo diha? ang atong isolation unit mura gid sa og wala lang siya ingon ana nga mga staff up facilities like the hospitals, but ang medical care is attended na ay atong mga doctors and nurses 24/7 sa area dahil sa ilaha. Ay mga psychosocial services kay dili po tiaw ang mga quarantine, no? Really battle with anxiety, depression. Some of them will have suicidal thoughts. So naay mga psychosocial activities, naay counseling sessions, naay wellness activities. Every morning structured ang atong daily, no, natay daily structured activities for our clients. Holistic ang atong approach. Dili lang nato gatanawon ang medical side, gatanawon nato ang psychosocial aspect of the client, especially also the dako yun ang social and economic, no, kaya ang uban ani sa ila breadwinner. Ma'am Rice, what if kung mukuhan mo di man ang banak ay mingaon siya siyang asawa, pwede ba nga mag-abay lang misaw sa ka-isolation kay lahi ra gid kung abay misaw ang asawa dali ra ko maayo. Aba na nga na? Daghan kayo ingon ana Agay. mabutang man sad na nga high risk ang close contact. So ang close contact, pag makuha na nato ang positive na client, ang close contact niya nga mga high risk, ato man pong isulod sa city isolation unit. Pero Rysel, kung yun ana kagwapa ang in charge ka ng chief sa isolation unit, ingon pa ni Bernie bitok-bitok, magpa-isolate daw siya basta naa daw ka diha. Hindi man makita na dapat sa chief, no? Ay, di day makita. Nakapipiim man. Anyway, mao ni atong panawagan sa mga tao ha nga palihog in town, mask, face shield, alcohol, unya agoy kanay mga jeep nga mong gipangsundan karon na wala naman ang mga social distancing, Wala mga na. bus. Wala na. Oh. Rysel, amping in town Permilangga, no, nagkakaisalamat sa imong oras. Okay, mabuhay mo diya sa Oo, nasa nya. isolation. Kung saan, dugang kadasig lang, kay kabalo ko, grabe ka-challenging ka na yung sitwasyon karon, Rysel. Thank you Thank you so much, Rysel. Salamat. Thank you very much.